Pinay ka na. Sige, pili na. So karon guys, agak nalipong. Parang kan makan juga pa juga kan. Ano na ba? Ano na gitu na. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Wala nang sakay guys, free kayo. Morning available lang mo diri na rides. Kani siya ning pangbata man siya guys. So bawal mo ni mga adult na. Bayu. Sa pikas, puta sa pikas. Be! Dubol! Alas, 9 yes. Okay, bye. Porte, 4 minutes. Hala, gusto rin. Gamay ra kay tao guys kay na may klase og mga good.
ugma pa ni mga daga nagtao dyan na ni. Ugma sa gabi.